Inyong nakuha? Apan. Dako. Ah, dako gigayo. Ah, murag din ang kitanin doa. Sa lambog ito nyo. Unsa man may panambog? Sa atong mga lolo. Okay. Sugod ko eh. Sus, wa mo sa akong lolo. Siya yung pinakadato sa ng kalibutan. Nga naman. Ayaw ka nalibang sa tae gold. Ay, Kaya guys mo lolo gid. Unsa ka ba? Kinsa akong lolo? Okay naman. unsa man? Si Arsenio. Kaya. Ikaw. Wala kis akong lolo. Dala. Nasunog di kadagan. Bangan. Tungkol. Aw. Awa lang ka sa akong lolo, Mike. Mo duha basket di lang kansak sa ring. Bangan. Una no. Ah, ay mo ah. Di lang sa ko. Di lang sa Wa kay panambog day sa imong lolo. Upa man jud ko na to. Wa lang ka sa akong lolo, dako gibabot but but. Tayo. Kaya. Akong lolo kay pinakadato sa tanang earth. Iyang bahay. Dako kayo. Nasa guard. Iyang guard ng mga pusil. Kumakan si trabaho sa akong lolo. Wa ra mo. Ha? Kumakan si Sir Puyo. Wala mi kay bawas ah. Ato. Asa di mo lolo? Prisuhan. Grabe. Tuwa gid Wala eh. ka sa akong lolo. Ano? Nay big bike dun duaan. Choy. Nya ang sa niya pagtinda, tungkol man siya. Wa lang ka sa akong lolo. Wa lang ka sa akong lolo nanot brush wa ngipon. Hala. Wala ka sa lolo, Jill, way buhok. Hala. Kaya. Ato akong lolo sa una. Nagbasa sa libro, buta man siya. Wala ka sa akong lolo, dako kay isda inyong nakuha. Apan. Dako. Ah, dako gigayo. Ah, murag din ang kitanin doa. Ah, sus, di na bire. Bot-bot naman na yung kasulti. But but dako gigayo dako. Dako. Unsa isda ay ko? Nga nakadakaw. Unsa isda ang nana kadakaw? Bangsi. Bangsi? Oo. Di bulinaw. Di. Diyos, wa lang ka sa akong lolo. Ano? Mike mo lang mo sa dagat eh. Unsa di lolo? Pungkol na. Wa lang ka sa akong lolo, sa hantod tarong wa pa nito nga. Tarong di. Tarong eh. Nga asa man mong lolo? Napay na. Ah, Daro. mo na imo. Bot na imo ha. Alam mo na. Bahala mo na eh.